Bukod sa ulibo, ikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa nayabot na siya dito, niingon siya kanila, pag-ampok ang wala, dili ka mo madawag sa panulay. Kunya, ipailayo siya kanila sa gilayon na maabot sa paglapay o bato. Ug niluhod siya o nag-ampo, amahan, ningon siya, kung buo ka, uhaan kaning kapagigan ka nato, apan dili ay akong pagbuod, kung dili ang imo maunang. May mga anghel nga mitungan sa langit umilikod kaniya. Ug sa ang nag-antog siya sa ilaniyang kasakit, nag-antog siya sa labing pagka-nainitog ngayon. Nagaluhod sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagong tulo sa dugo. Amalando, sa atong kinabuhi, usahay mo abot ang panahon sa mga pagsulay at mga kasakit na mao'y nakapatulog sa atong mga luha ug makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, nag-una kami kung mahimo, kuha ang ining upa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among nabubuhan, kung dili ang inyong mao'y matuha. Tudluin kami ang pagsunod sama sa gituhan ng Kristo dito sa tanan sa Getsemani. Hatagi kami o kalisod sa pagdawat sa tanang mga